Seryoso may paymangno sa publiko ang Northern Negros Electric Cooperative Cononeco nga likayan ang pagbalupad og tabanog duol sa mga linya og pasilidad sa kuryente tungod sa dakong peligro nga dala niini sa kaluwasan sa katawhan ug posibleng makaapekto sa serbisyo sa kuryente. Ang mga tanod o kunhigot sa tabanog ilabi na kadtong adunay sagol nga metal o kun mabasa mamahimo matud panghinungdan sa electrical faults kung makatandog sa mga wire ug moresulta sa pagkapalong sa kuryente o brownout nga makaapekto sa mga panimalay ug negosyo sa tibuok komunidad. Gawas niya na makapahinabo matud ba kini og sunog ug pagkaguba sa mga kainaman sa kuryente. Gipay mangnuan usab ang tanan nga dili gayud mosulay sa pagkuha sa mga tabanog nga nasangit sa mga wire aron malikayan nga madisgrasya ug i-report dayon kini sa mga buhatan sa Noneco aron nga makuha sa ilang mga personahe ug dili makaapekto sa paghatag og electric services sa komunidad. In the heart of changing lives, kini si Brigada Bong Iskoro sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, the Music News Authority.